Akong isa-isa nga mong kahimtang karon. Kaming mga mag-uma, pait nga pagkabutang. Mutrabaho mig Lunes, hantod sa pagkabernes. Pait nga pagkabutang, nabulit kami sa mga utang. Adlaw kadtong Sabado, day usa ka sindero. Iya akong gikuha kay siya magpatrabaho. Ako nagbalibad kay wala ko'y konsumo. Wala ko'y mabalon para akong ipanyudto. Pagkamaayaw ra ba katong mga dunahan, kaya na may mga butang nga ilang ikatahan, bisan sa magsaka ang mga presyo sa mga tindahan. Kadtong mga dato, mga on sa restauran, kaming mga pobre mukaon ra magkamuti. Punit sa balangoy dayog suroy-suroy, mutambo sa bintana mudayog pulpanaghoy. Akong balakon kining bulan sa Hulyo, ang among pagkaon balangoy among pagaputuhon. Magputo sa buntag, magputo sa udto. Inig pa ni hapon, pinuto ra gayod gihapon. Sayo sa kabuntagon si tatay sayong mubangon. Muhigop lamang sa tubig ininit nga iyang pabukalon. Aron sa pag-una dili siya panhuton. Ang akong tatay nga kabus nga Pilipinhon. Dito sa umahan wala siya'y laing mabati, kundi ang nga hunay lamang sa langgam ug tingog sa baki. Nga mao'y makahupay sa kakapoy nga iyang gibati. Pagkugi, kami mga anak niya mga buhi. Busa kami mga anak karon nagahinakit para mahanaw ang kapait. Sa adlaw nga Domingo, kami ang mag-ampo. Bason ang Ginoo maluoy na kanamo. Daghang salamat.